So today, we'll be reacting to Unni Anis. Slamdang, kung sa gani? Sister Slamdang Season 2, Anis Right. Music video. 1, 2, 3. Anis! Ow! Gotcha! So, pinakakusog na. Si Sumi. Ilaman lang ano ka lang. Ilan ang choreographer? Ilang choreographer? Pangalan niya ba? Magpa-chamber. Sa mo? Wala man ni subtitle, best. Wala ni subtitle kay music video mo na. Ganun sa ako naman yung pagkasama. Pinay lagi. Wow. Si Ewon. Ay, ang mga ano lagi nila ang ano. Bakit yung mic? Ay, gwapo ang mic. 알았지? 자, 하나 더 마셔. Gisumog ba? Ah! Oh my God! Yeah. No. Ilang ano? Ilang choreographer? Babay sa susunod. Ikaw na sila yun. Dili mga artista man ang uban, dili mga singer. Sige, Ewon eh. Minzy. Nakaya rin siya December. Ano, mag-cover ganitan eh. Mag-cover ta. Yan na, ana. Hala. We really like it, we got it. Memorize naman dahil ninyo ni Rice. Lagi, tanong lang mga perwente sa ilang practice. Ala! Ay, ilang producer. Ay! Ano lahat? Vocal coach. Yan lahat music video. Sa mukha. Sa mukha niya, no? Sa mukha siya hair. Ala! Kaya rin na. Sa mukha, Minzy. Shit, ilang music video. Nice, no? Sa mukha siya yung sarili. Puro sa mga bata, no? Matiguan na sila. Oh, 40s nalalay nag-age. Kana. 17. Si Raffles. Sexy siya, no? Ay, mali. Kuha na computer. Kana sa tunga, tigulang na dito. Ay, siya man na kayo na magulang. Ang tangkad, no? Kasi tigulang ko lang, okay? Meron siya man ang Ay, pila na eh. Muni, bitawa tayo niya. Tama na yan. Ayun, patay na to. Oh, fuck! Bago na sila mga. Ay, kanina lagi kuha nila sa dagat. Sa dagat ba? 미안해. 사랑해.
Ay, Papa. Oh, papa ni Sumi. Okay, Bye! Nawan sila. That was Anis right. Bye! Machi.